DXDC Radyoman Report. Karong adlaw mubalik ang gamahan sa katapang nga gipatay sa kabangtian aron nga mangayo kini og financial assistance gikan sa munisipal sa lungsod sa Don Marcelino, Davao Occidental. Sa interview sa DXDC Chairman Davao nga Pastor Jupiter Turimucha, ang staff ni Mayor Michael Maruya gisulti niya nakadawat na kini ang pamilyang lagsaway og inisyal nga tabang apil na ang pagpa-travel sa patay nga lawas gikan sa Davao paingon dito sa barangay Dalupan, Don Marcelino. Sigon ni Turimucha, nagapatabang na sab ang kagawad sa uyuan biktima hinungdan nakadawat na kini og inisyal nga tabang karong adlaw og mobalik na sab ang amahan alang sa duga nga tabang. Wa pa man po mobalik, mura karong adlaw mobalik itong amahan. Dire sa sigmangayo na puntong lain kay ilubungay pa man rong Domingo nakahaya pa man ron. Mamahayag ni Pastor Jupiter Turimucha sa karon ang patay nga lawas biktima naabot na sa nga Pinoy-anan sa barangay Dalupan og gikatakdang ipahiluna karong adlaw Domingo bulan sa Hulyo pitsa 2 ning tuiga. Gikan sa lungsod sa Don Marcelino, Davao Occidental, kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.